Subay sa City Ordinance 13378-2018 Section 30.A. Ayun. Ginadili ang paggamit sa bisan unsang klase sa plastic bag o plastic cellophane sa tanang establishmento nga adunay kalabutan sa pagkaon sama sa karinderya, fast food, food kiosk, milk tea, restaurant ug uban pa. Ang multa ani mga kaistorya 3,000. So ang usa ka gamay nga tindahan kung ang kita niya 600 rang adlaw unya masipyat madakpan nga nay plastic cellophane, ang iyang 5 ka adlaw nga kayod igo ra imulta sa pagsukuan supak ani nga ordinansa. Ordinansa mga kaistorya, gibawal ang plastic kay matud pa makabara sa kining mga drainage. Kini nga plastic gibawal mapadako or mapagamay nga karinderya or nga tindahan, gibawal ang plastic. Una lang ako napangutana mga kaistorya kung gibawal ni nganong hantog karon available pa mangyapon ni nganong mapalit pa mangyapon ni sa mga tindahan dinhi sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. So supposedly dapat kung bawal ni siya dapat dili na ni sa makita nga plastic, di ba? O di pa lang daan sa tindahan wala na ni para di na gid makapalit ang gusto mo palit. So kini bawal ni siya nga mga plastic. Pero ako lang ikatingala mga kaistorya, gibawal ni siya pero kini ang gi-recommend. Idool gamay ang kamera, idool. Oh. So mga kaistorya, unsay pananaw ninyo ani? Brad, unsay pananaw ni Brad? Plastic. Oh, plastic man gihapon. Oh. Di ba? So, nganong kini plastic gibawal kay usa sa hinungdan makababag daw sa mga drainage, makabara. Pero kini nga plastic wala gibawal. Kani day di ni sa makabara. I think sa kung pananaw mas makabara mas makabara pa ni siya mga kaistorya. Di ba? Oh, makabara. So ako may istorya dili ta magplastic. Dili ta magplastic, ipatuman na tong eksakto ang balaod. Okay? Oh, don't forget to subscribe on my YouTube channel and hit the notification bell. And of course, like, comment, follow, and share on my FB page and TikTok account, Mag-Istorya Info Vlogs. Di ta magplastic ha? Bawal ni, dapat ibawal pud ni. Pero ang pangutana karon sa mga karinderya, unsa may butanganan sa sabaw.